Kalihukan sa usa ka networking company nga giingong nga gipahigayon sa usa ka beach resort sa Lapu-Lapu City gikatahong wa motuman sa physical distancing sama sa pagsulob og face mask sa mga misalmot sa maong kalihukan. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, gisusi na karon sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kung unsa katinuod nga may nahitabong ingon niini ka nga kalihukan sa usa sa mga beach resort sa dakbayan. Usa ka concerned citizen ang mipada sa mga hulagway sa giingong kalihukan sa usa ka networking company. Sa hulagway, dayag nga wa motuman sa health protocols kay wa sila magsulob og face mask ug makita usab sa hulagway ang mga tawo nga nagtapok. Ang maong kalihukan gipahigayon sulod sa usa ka enclosed area o function room sa resort. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan, gitahasan na niya ang tourist police ug ang mga staff sa tourism office pagsusi sa resort. Pamaginato na masuta kung ever nga dunay mga ingon-ana nga pagitabo nga makita dito aktual sa grupo na to sa nag-inspection doon na kita sanction nga atong kuana na sa maong establishmento. Nasuta sa mga tourist police nga way taw sa mga function rooms sa naasong resort karong adlaw. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa naasong beach resort apan wa kini motubag sa among mga text ug tawag. May gipadahin noon silang mga hulagway ngadto sa mga staff sa tourism office diin gipakita nila ang mga health and safety protocols nga ilang gipatuman. Sa giluwatang executive order ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan, subay sa pagpaubos sa dakbayan sa GCQ with heightened restrictions, gitugutan na niini ang mga hotel nga may accreditation sa DOT nga makadawat na og mga guest. For alfresco, they are allowed for 50% capacity and 20% for dine-in, no? Bob, sa pagkakutlo ning balita, gipaabot pa nato ang tubag sa organizer sa maong kalihukan. Bob? may doon na ko information pangutana lang na nitambong ko Mayor Ahongchan sa maong kalihukan. Doon na kay information na dawat? Wala pa tay nakuha na Bob no nga nga information mo panay atong padayong gisuta Bob kay tanan didto sa Lapu-Lapu City wala pay miluwat og pamahayag kabahin niini including ang kanang resort nga nalambigit ang tourism office ug ang uban pang mga buhatan so kana nga information dili pa na nato ma-verify. Okay, palihog lang og kuhag reaksyon ni Mayor Chan kung tinuod ba nimo ang information. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.